Business News. Alang sa kasika sa patigayon, Marcos administration manghuwam og 1.12 trilyones pesos sa lokal nga merkado sa ikatulong kwarter. Si katropang Crystal Joy Filarca sa report. Nagplano ang administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga manghuwam og hangtod 1.12 trilyon pesos gikan sa local debt market sa ikatulong quarter sa tuig, samtang nagpadayon ang mga kawalay kasiguruhan sa kalibutanong ekonomiya. Suma sa Bureau of the Treasury, ang kantidad hulmon pinaagi sa pagbaligya sa short-term treasury bills kun T-bills ug long-term treasury bonds kun T-bonds gikan Hulyo hangtod Setyembre. Naglakip kini sa hangtod 700 billion pesos nga T-bills nga adunay 91,182 ug 364 ka adlaw nga maturity ug 420 billion pesos nga T-bonds nga adunay 3 hangtod 10 ka tuig nga maturity. Matod kang National Treasurer Sharon Almanza nga mas gipaboran sa gobyerno ang pagpanghulam sulod sa nasod tungod sa global uncertainty, pag-usab-usab sa bilis sa piso ug mas mahal nga gasto sa pagpanghulam gikan sa gawas sa nasod. Gilauman sa gobyerno nga makatabang ang dugang nga pondo sa pagpadayon sa mga proyekto sa infrastruktura o pagsulbad sa budget deficit sa nasod. Para sa atong mga katropa nga gustong palig-unon ang immune system, malikayan ang ubo, hilan at labad sa ulo ug di makahilab sa tiyan, ang Santhone Vitamin C, the alkaline vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Crystal Joy Filarca, XFM News. Kasikas Express Balita. Santhone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.